Ya, mag-unsa man taron ani? Ikaw, siya may gustong buhat naman. Tagay ta. May pa. Tagay mga palaigit kayo mo. Yan igay taron kay mag-video unsa may atoy content ron. No, na mo unsa atoy content. Kita ko sa TikTok to ba itong video ba nga? Ba't na yung pagpag kita eh? Di ko mo ka-relate ato god. Puro pud mo sonso ni mo dong. No, naglain ikaw toy. Ito bang brag, binayot-bayot ba? Sa content na taron. Tagay ra ta. Tagsas palaigita jud kayo ni siya oy. Uy, content ako ron, tagay pa. Padilaing mo content. Di ra taron mag-video ani. Ito tong gikaon ganina ba? Sobre ito rin. Halang kayo to sa to pansit kanton to dong. Quick chow man siguro to. Di Quick chow to, no? oy. Bala. Samyan. Burang quick chow itong nagibot ng sili. Wala, Nga wala, pertingala nga. Ha? Oo, ito lang. Aw, Europe mang dudong ni Ilmar. Ay, huwag ko lang. Ay. Halang man to kay sa. Makakawal na pimiro. Sa to. Dako na pagbiyaw. Di man to gikang murag gikang man to Korean tong pansit kanton na sa. Okay, mura pag na mga insik na sinulatan. Unsa may lasa? Korean ya insik. Nakatilaw ka? Oh. Halang lagi kayo. Grabe kay kalang Alam eh. kayo, buragi. Butnyag kuhan. Oo. Siling, daghan kayo. Grabe kayo. Nana sili. Sa katawgo nila na sili. Siling nga. Siling demonyo. Demonyo. Oh, Nga naman. Naday siling demonyo. Ah, Halang kayo. nagi Ka sa buot-buot puro ora mo naka-abroad. tanas. Ay, nakauna ko ba? Oh. Ay may maayog. Saban. Magpa-challenge sa ato. Unsa po challenge po? Unsa po nga? Magpa-challenge ba og naay mga giron dire. Atong kanon ato. Dira tagan atong premium kwarta. Tuyo nga. Umti Halang nga na ito. Halang kayo lagi. Na, kapilaw pa ka. Halang kayo. Mula ba ito si Juan ron? Nay mo agi ron atong kanon. Pa-challenge. Atong premium kwarta. Sila po. Ay, basta premium na atong kwarta. 20 ra ko, amo 20. Basta premium kwarta na to. No, niga pa dulu oh. Ano duha oh? Ang duwa. Oo, kaitud. Kana, Na, kay kuno sukol yun ang halang. kana atoy challenge. Kana kay mura gahi na, gahi. Gay na kana atoy challenge pakano na to nagkuan. Usukol Kung lang. pansit kanton nga lang, samyang. Okay, Tawag na nagmo. ato tago mo doon na ron. Go. Ay, migo kay. Ali, apit sa mo. Ganan mong makakwarta? Isi manira. Ay, sa Dali. dali. Ali, mabusog pa mo. Dali ra kay kwarta ni. Sapi dayon. Ah, kwarta. Ta dulo ta din. Kwarta ta busog pa ta. Aw. Sabi, samde na. Mayom ka na. Ali mo, makakwarta lagi mo. Ali mo ka mundo ha. Dali dayon. Ha, kwarta. Magunsa man makakwarta man bira. Mayo na ako. Mayo sa tulawas. Ali mo. Ha? Sa kwarta lagi mo dre, dali. Ali mo. Ha, ako'y nami pa contest ninyo. Ano pa ngayon na pre? Kaon man mo. Aw, sige, bisag unsa man buhaton basta makakwarta lang may. Kana. Ali mo, ganan man mong makakwarta. Doon na. Makakwarta lang man eh. Mabusog pa mo. Kani ito'y pakaon nila. Okay, kanang isa ko. Oh. Di, kana kaon naman dai makakwarta pa may pabusog man na. Kalami ana oh. Mo ni amoy pakaon ninyo. Mo na. Lumba mo kinsay unang makawrot. Nya, kay Oh. mo daw gani. Naging premyo. Ay, premyo, kwarta. Na diri kwarta nako. Oo, dako mo premyo kwarta. Sakay kay Oh, makakwarta pa may. paunanay mo kinsay makawrot. Burot laban niyo. Nanglar Karon, ang among iguan kani nga challenge Dragon versus Tiger. Ikaw mo'y dragon, siya mo'y tiger. Uso man ni ron. Ha? Diri mo plastar, diri. Imo anang manok. Imo ning manok ng dragon. Ikaw dong, imo ni tiger. Lupik. Oh, tiger ah. Sige, karon. Lupik yung manok. Kinsay maka una gurot ninyo. Sige. Nya unsa man? Ready na mo? Sige, sige, sige. Sige. Hindi na. Ay, taysa. Isa galan nyo? Palito. Palito? Pautin. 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 Gapo ako. Ngalan, unsay pautin? Pautog ka oras pautog. Balik. Pero taysa. Action. Unsa ngalan mo? Palito. Palito? Ug si pautin. Pautin. Pautin? Pautin. Oras pautog. Ay, pero Deporte man halang. pero mas tsadag Kwarta gud mi ani. tsadag maghukas sila. Ah, sige, sige. Hukas. Bebe, Sige, pakitang. hukas. Hukas mo. Makita din parang hukas. Makita sa kamera nga dagko mo lawas ba? Sakto na dili ko man ako. Kontes ba? Kontes. Nya. Nya.
Oh, kaya, manok. Ay, kaya na. Ikaw, Kaya yung manok mukat, mo. kaya mukat. Yeah, ready na. Kaya. Oh, ready na. Sige, saan ang imong sinila? Oh, Ikaw play. padaplin na. Ikaw palito, ready na. Ready na. Kanina ka. Okay, ready na yung manok. Oh, ready na. Ready na. Position. Sige. Okay. Ako ni manok. Pakita ko si manok. Dragon position! Magkano ka? Pakita ng manok ka. Pakita. Tiger position! Kani. Kani, kakwarta mo, mabusog pa mo. Ako, niya akong manok ka. Okay, pag moingon kong Pero karaan na kini ko manok ka. Pero kani batan pa pero mag-counting ko eh. Okay, pag iyap na ako 1, 2, 3 go, sugod na mukha na. Abibayin yung mga manok. Okay. Okay. 1 2 3 Okay, lumpat din kayo ng orat. Sige, sige, kisa mo na makaorat. Allah. Dili mo gunalan, sige. Di ba, naminaw lang Sige, ako. kisa na makaorat. dali kayo, kamay na lang yaw. Naon mga pagkao, no? Sige, pagkaon. Kasi. Dili lagi dalan. Mura ba, naibot akong tanguan eh. Ngatamis. Mura ba katamis, ano eh? Pas. Go, manok. Habis dragon, oh, mangtas yun yung dragon. Daog yung dragon. Daog ang dragon. Oh, atagi Rasa man ang tiger, wa. Lupig na ang tiger kay sa dragon. Oh, nanay ni Daog dyan si Daog din ako manok. Dragon. Grabe kosgan yun mong dragon. Oh, iliban dragon. Ako ni Daog. Ah, Kamang premyo ron. wala madiki kwarta din. Ito na kay kwarta dia. Wala mahimo. Wala kay kwarta. Dong, ikaw tong na kay kwarta dong. Di na, mayo. Sa mas. Sa naman ni noon. Ito man eh. 20 naman eh. Ah, sige, yatag na ka na. Wala pang isutin. Dili. Ba, hindi ra kahala ka to. Wa mo pang gabae, ha? Ba, hindi ra ka. Nakakagbaiti ka niyo. Ako ni manok. Pakita ko si manok. Dragon position! Magkano ka? Pakita ng manok ka. Pakita. Tiger position! Kani. Kani, kakwarta mo, mabusog pa mo. Hey! Shout out! Shout out na ko si Kwan, Hazel Rodriguez og si Sana dra? so wala man. Og si Libit Galang. Shout out. Ikatin. Shout out day ko ni Aluna og ni Cindy De Loterio. Shout out. Yes, shout out ikaw kay Hinming Gito ug kay Mary Joy Sultan. Shout out. Yay! Og shoutout po ko ni Ramang Binyo og ni Mary Joy Sultan. Ramang Binyo, wala na mas angkol. Og shoutout ko ni Rose Jen Anotado og ni Jobert Amuroto. Shout Oh, out. shout out to. Og maro to mga kabibo sa gusto magpa-shout out first time nga maka-comment sa mga bagong video nga i-upload. Mga among shout out and please don't forget to like, share, subscribe and click notification bell para ma-update mo pag nahanap po yung bagong video nga i-upload. Og maro to mga kabibo, daghang salamat. Ulo sa natong number 1 ng Taong Healthy. Vivo!